Mao na ato ang panahon karon, ngit-ngit kaayo niya mura og kaulanon. Ngit-ngit ang ato ang palibot. Pati ngit-ngita sa ato ang palibot na siya. So mag-amping tang tanan kay wala ta kabalo unsa ni nga unsa na pud ang mahitabo sa ato ang palibot o sa ato ang dapit sa ato ang lugar. Amping, God bless, salamat sa pagtan-aw.